So may gabi mga gaok, na ko nailhan na birthday karon na. Oh no. Kung amigo pero tawag na ko ni sa iya ha, kuya. So adto ta kay cash out ta kwarta. Hoy! Pero magpasumangil ta basin din imbitahon tag kaon nito. Ikaw talaga may pagka-demonyo. 5 minutes later. Nasa ta as pantalan mo. Huwag mo magpaliwanag, ikaw mo hindi ko maintindihan eh. Gaok no, sa dare ga birthday. Hari ta makashoot silang tindahan. Sumangil tag duol. So let's go magumbaga tag naong. Ano lagi ko? Cash out ko. Ayo. Putang ina mo ginagawa mo. Yeah. Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Birthday ya, birthday. Bakit di parang ako nung kami rin mo butangan mo Birthday ya. Ano ka nigi butangan mo TV po. Guys, gimbita tagkaon na. Gimbita tagkaon. Pakubaga ang taglaw. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Kaon ta, sayang man opportunity. So, succeed itong plano na. Magpa-cash out ta. So, pa-cash out ta dari laha kay cash out na sila tapos birthday mo kuya. So, success itong plano nga. One hari ta cash out sila. Mananda na guys. Ano ka birthday, kuya? Yes, nakukad ako. Nice. Extra mo lang mukhaon ako. Yeah. Five minutes later. So guys, manatagaon na. For report na muli, pasalamat ha. Sabihin mo na, babatukan na kita eh. Yeah. Salamat ya. Me, salamat me. Shout out. Sakat. Muli na ta, kay busog naman ta. Hi. A little longer than a few minutes later. So mga ugawak na nako sa bahay no. Success kayo atong plano. Ano nakachamba ka? So, kulin ako, busog na ako. Huwag mo magpaliwanag, ikaw mo hindi ko maintindihan eh. So, dahil tama ang video. Go!